Ang atong unang pagbasa naghisgot og usa ka suba nga nagdagayday gikan gyud sa silangang bahin sa templo didto sa langit. Mao ni ang nakita ni Propeta Ezekiel. Niya usa sa atong mga interpretasyon niini mao ni ang kilid ni Jesus dapit sa tuo, kay kanang silangan east man na. Asa man ang east, sa tuo o sa wala? Awa mo kay bawsad kana kung ana sa atong Ridwan pagitana, ingnon kita asa man ang north. Ito south, ngari nya east, nya west. Na siya. Naa kuno sa silangan. Mo na naabli ang kilid ni Jesus gidugsak sa bangkaw dapit sa tuo. Nya mauna na siya niagas ang dugo og tubig. Nya mauna ang atong gitawag og the 7 sacraments sa atong simbahan, ang 7 ka sakramento. Unya matud pa kining subaa magsigi gini siya agas, nya bisag asa siya moabot na agyoy kinabuhi. Naay mga isda, naay mga dahon naay mga kahoy nga manubo, nya mamunga pagyud ang mga kahoy, lami pagyong kanon ang bunga, unya tambal pagyud makaayo, nya magsige lagi ni siya dagan. Mo na kanang atong sakramento ni atong 7 sacraments available gid na siya kanunay, nya makaayo gid na siya, makatambal way hunong. Unya sad ang kadto sang maigo sa iyang pagpanambal mura siyag mga kahoy nga nagtubo dihas daplin sa suba nga magsigi sag pamunga. Og baon sad na si Jesus, mao kana ang atong mga santos, mga propeta sa Dios nga sige gyud pamunga bisan pagpatyon, sige gyud pamunga. Namatay na gud si San Vicente Ferrer, pero sige lang yapong pamunga hangtod karon. Si San Roque patay na sad, sige lang yapong pamunga. Kaya nga naman natanoman sila diha sa tubig nagikan sa kiliran sa templo nga mao si Jesus. Kamo unsa man mo, sige mong pamunga. Unsa may inyong bunga, kanang linibakay, kanang siging pangigian ng yuta, siging siging away, siging sinawayay. Ang ato rong mga politisyan namunga, nya makaon ang ilang bunga, kanang siging panaway, makaon na, aslom mo maigo ka sa saway, muaslom imong naong, di nimo maton ang kana mga pagdaot, kana sige hisgot ang imong sala, ang imong apan, sige hisgot sa imong silingan, makadungog ka na, makaon na nimo. Ha? Kamong mga asawa, sige mo yaw-yaw sa inyong bana, lami na kanon sa inyong bana kanang inyong yaw-yaw. Ha? Mga bana, sige san mo sa inyong buhaton, kibaw si buhatos bana o mamukuy asawa ko. Mo na. Siging inom, siging atong barkada, siging sugal, ana, nya makaon na. Makakaon imong pamilya ana. Nahastang gamay nimong kinitaan, itaya pa nimo anang swertres, anang luto, mamasin ka. Dawa ra bagyo kay simba-simba. Wa ra bagyo kumpisal-kumpisal, tag 15 na katuig, ana. Grabe no? Nya mamunga pa kana. Ambot lang. Nya ang pari namunga. Kining pagsigig baligya aning slat, makapamunga ka tani. Ang daghang bunga karon gani konsagrahan na naman gani ang kapilinya tungod aning siging pamalit. Muna kinisang pagpamalit dayeg slat, mubunga sa siya. Muna ang daghan sa tag namalit nga way hunong-hunong, sige lang yung palit, basta na islat, siging palit. Daghan kita ana karon ngayon ana, ambot ka nanimba baka karon ang siging palit o ang sige baka way palit-palit mo'y nanimba. Mamunga siya. So ilha nato ang bunga nga gikas Ginoo, ngano man makaon, mapahimuslan.
makaon sa tanang higayon, makaon sa tanang tao. Nya kay si Hesus mauman ang templo nga nagpaagas atong tubig, pagka anhin niya sa kalibutan, kutob sa maduol niya, maayo gyud. Way gipili unsang orasa, asang dapita, og hain, og kinsang tawhana ang nagtanaw. Moto nga kining iyang masakiton nga giayo dinhi, 38 na ni katuig nga paralyze. Mas guwang-guwang ni siya sa akong maguwang. Ang akong maguwang si Pedro, bago pa lang ga-birthday sa iyang ika-60, niya 30 iyang edad or 29 kapin iyang edad pagka-paralyze niya. So 30 na ron siya ka tuig nga paralyze. Ambot, ahwato na ako ini ka 38, maayo ba to siya? Ig 38 ka tuig, pastilag maimpas sinoon. Ay pag gibutang din 38 ka tuig, gasigi in taon siya dito paningkamot o kaning maayo unta siya kay namo tubig dito ang katong milagroso nga tubig ba murating itong tubig sa Lourdes. Mutuyok mo kutaw to siya, nya ang masakiton makaadto didto maayo. Nya maunhan man siya, maalihan man siya kay paralyze lagi in taon. Di gid siya kaduol sa tubig. Oy, ang tinuod ang tubig ni abot man. Diha na mas iyang tupad. Nahimo namang tao ang tubig. Ingon dayo si Jesus niya, gusto ka maayo. Siya, kinsa ko dili gusto, sir. Siya, agi, barog niya. Dadaan ang imong gihigdaan. Nya nayo. Kana. Mabutan na kanang naimayon ako, padir, batik na dyan kay akong kinabuhi. Daghan kay kugsa, padir. Naadik na ko, padir. Maghikog na lang tingali ko, ani. Naku, ayaw, paduol sa Ginoo. Yung siya, perti lagi yung batia, padir, sa akong kinabuhi. Wa, nagyog ko'y paglaom. Naku, paduol sa Ginoo. Niyaga ni 38 katuig ning bati kay iyang kinabuhi. Nung sa nakainaong ato siyang banig, no? 38 katuig niyang higdaan ang iyang katong iyang higdaanan, laina nakagnaong ato, di ba? Pero nakapasan gisa siyang higdaan. Pumas 38 katuig kini paduol man siya ni Hesus, nakig-istorya man siya ni Hesus. Iya mang gipadayag ang iyang pangandoy ngadto ni Hesus. Daghan kay sa ato mga politicians naningkamot pagkumbinsir natong mga Pilipinon na kining kabati sa atong kinabuhi karon, crisis left and right, squatters left and right, corruption left and right, addiction left and right, unemployment left and right, pagkaguba sa atong mga ecological system, atong ecosystem naguba left and right, wa na tay mga sapa, baho kayo atong palibot, na polluted kay itong hangin tungod aning atong paningkamot nga makakwarta kuno pamuhi anang mga hayop nga dili ka maong muhimo sa sistema aron dili manimaho ang iyang palibot. Pero ang atong rason panginabuhi man ni kining ka-traffic nato, mga iskina nato hapit di na maagian kay na ang mga motor, naa sa mga habal-habal na pay tricycle kay panginabuhi lagi in taon. Kining maong kahintang ni offer ang ato karong mga kandidato, labi na yung mga national candidates, apil na sang lokal, sulbaro ni namong tanan. Saman, mutuo ka ta? Amo ning sulbaron ang unemployment, kining squatter situation, sulbaron ni namo, kining atong agricultural setup nga porting batia na karon, wa na tay hapit abot, mga bago na lang ng mga hagunoy nang naang nanobo des bukid. Amo ning sulbaron nang inyong mga basakan nga nagliki-liki sa kainit na kauga, wa nay tubig. Amo nang sulbaron, mudaghan ang atong ani. Tinood? Dili. Mawagtang na ning atong traffic, maghimo tag dagkong mga karsada, dagko kayo nga mga flyover.
Mga train gikas Manila ngadto Mindanao, gikas Mindanao ngadto Batanes, abot ang train subay lawom sa dagat ato nang himuon. Sud aning unom ka tuig kun inyo kong padag-on. Na, mga kana. Mahimo kay ngano ko taong dili. Basta ang atong mga kandidato nga nagsulti ani mopaduol ni Kristo ug magsunod sa kinaiya ni Kristo. Naa ang pagkamaluluyon, naa ang pagkamapasayloon, pagkamaaghop, pagkamapaubsanon, pagkamaalagaron ug di gyud mahigugmag kwarta. Nagpabayad is Kristo aning pag-ayo niya sa masakiton. Nya kining nagwali, magpabayad ini aning akong pagwali ron. Wa oy, giagda ra ta mo nga mo-offer ba mohog mo kolekta. Giagda ra ta mo pero di man na bayad. Unsa man na siya? Kahigayunan aron mo maduol sa Ginoo. Ayaw mo hog kolekta. Unsa may mahitabo? Ha? Maduol ka sa kwarta kay wa man nimo ihog. Di sa to pa na nimong kwarta, duol nimo. Anya, ang kwarta unsa may ikahatag ana sa atong kinabuhi? Ha? Kay bawo mo unsa? Matod pa ni San Pablo ay ang gugmas kwarta maoy gigikanan sa tanang yawa. Natanawa ng mga taong hangol og kwarta, labi na nang di gyud mo palit og slot kay ang iyang kwarta iya gyud tipigan. Tanawa, yawanon kay nagkinaiya, gamay lang ligas nga murag naay kwarta nga ma-involve, suko dayon na. Binungulay dayon. Ana. Di ba? Unyag nasa na kwartang daghan, mangabit dayon na. Kaya nga naman, doon na may ikadatong, no? Mabuangon kaya ng kwarta. Dire rago na ihatag sa pare. Di ba, ang pare isa, no, mangabit. Adi sa doy. Ato magunang dapat sa atong project. O, sige, o. Hotdag palit ng atong dopes. Hotdag palit. Di ba kakita gi mo din higon say mahitabuan ning atong palibot. Kana diha munindot nagmayob agiana na to munindot na. Oh. Dili ni kuan ha, dili ni pamulitika. Wa man say mo puli na ko diri. Nya kaning atong kumbinto wala mataod na diha. Apat ta social hall nga tukuronon. Dapat rekili dai ingon mapalit lang kuno na basta dako agi na tog lugar din hina. Kadako ng palitono niya. Bisan pag hutdo ninyo palit, himuan na sa ninatuglaing slot. At tanawa, di ba, manindot ni dinhi niya, ni kanindot na dinhi. Wa na, ang atong pagtuo, nagtinabangay man tab, porting lambua. Pero paduol sa imong kwarta, oh. Di ba, kani dinhi, mag-anam ginig kabati, wa na mo hug kolekta, wa na mo palit sa atong slot. Angang masag mo padayon kog project o wa nay mo palit nga mao ra man ay akong gamiton. Nya kamo daghan na kay mong kwarta, inyo na nang kuralon tanan ninyo mga yuta diha, tanang agianan kuralon na ninyo. Ang muanhi simbahan di na kaagi diha kay gipangkural na ninyo ang daan diha. Na kay inyo lagi yung angkunon kay ako gini. Kani dinhi kuralon sa ninilab din akaagi diang sakyanan. Kana diha bawion sa nalab kuralon sa nanilab kay ako ni ana wa man sa takatiwas og bayad gikuha sad ana unsa may mahitabo sa simbahan ang atong katilingban minto kangil adda ba ani sugod na sa nigkapakpak mga pintal dinhi ang pare isang maanhin dinhi wa say kwarta kay di san mo muhog kolekta mga bangko mga guba wa nay manglimpyo dinhi perti na jong ilara. Ug moingon dito, kabati na ba ani? Kinsa may hinungdang na bati? Ang atong kalayo ni Kristo nya nagkaduol na tas kwarta. Mao na karon bati kay paminaw ning kasagaran sa atong mga politicians, siging away, siging sinawayay, siging linibakay. Ngano man ang giapas ana kwarta. Magkatawa bitaw ko nako kuhaon lang ning kwarta. Tanan nga mga naglingkod sa gobyerno wa nay sweldo, wa nay honorarium. Napakay mudagan. Ang tanang kwarta gamiton lang yun para proyekto, infrastructures tanan wa gyud ihatag ngadto sa mulingkod. Naa gani mo kuha
o kwarta, isipon na nga korupsyon, napakahay mo kuan. Muling ko diha, ikapatay sa may anak pader, kinsa to'y gustong magpakamatay, alagad mo sa katilingban. Ana, ug mauna si Kristo, giluwas ta niya sa iyang kakabus. Mauna si San Roque, mauna ang ato mga santos, nagpakakabus aron ta maluwas. Gigamit nila ang kakabus aron ta makakita og bahandi nga langit nun. Matod pa ni Kristo, bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa langit. Gigamit na ni Mother Teresa of Calcutta, purting daghanang masakiton ang nalipay tungod anang iyang pagkakabus. Gigamit sad na ni St. Francis of Assisi, purti sang daghana ang nagmalinaon og nangaayo og nagkahiusa, nilambo og maayong ilang kinabuhi nga nagsunod sa prinsipyo ni St. Francis of Assisi. Gigamit sa na ni San Agustin, gigamit na ni San Ignatius of Loyola, ni St. John Bosco, ug uban pang mga dagkong mga santos nga atong giila. Ang ilang gigamit, kakabus. Ambot gigamit ba ng Padersiano? Ginagmay. Ginagmay gamit. Og tungod sa aning akong paggamit aning kakabus, nining paghigugma nako sa kakabus sa karong panahona, nakatukod ta dako tag natabang sa kapilinya na konsagrahan na karon-karong kuan Abril karong Lunes, no? Abril 4. Dako kay na nga event. Nya kuan agod gisirad anagod kay nindot kay tanan mus apil kadto perting tao, daghan kaayo tao, sige gyud pangayo, napay wristband pa din, nako hurot na, napay ticket, nako ambot lang, o kanang sticker, nako git pa, sana, vehicle pass, nako ambot lang, tawagi lang ninyo dito, naara mo na sa atong kanang, sana, page bitaw sa Kapilinya, o kamong gustong mo appeal sa live streaming, tanawan ninyo din sa atong page, anang Kapilinya de Fatima Replica San Remigio, nanas Facebook mo ni Facebook name, Kapilinya, ang spelling ana Capelinha nya di Fatima nya Replica. Ay click lang na ninyo, manggawas na diha ang tanang mga impormasyon unsaon pag-apil. Nindot kay na nga event, unsa may hinungdan ana sa akong bahin, ang akong pagpakakabos. Minilyon ang musod sa akong account, bank account, GCash accounts, wa gi usa ana nga akong gisud sa akong bulsa. Kay ni apirming musimba dinhi ang atong head sa Finance Council, mao ni unang musaway nako kay ila man ang auditon, maghimo na sila reconciliation, tanan akong bangko tuan na didto, bank accounts, GCash account, credit card tuan na didto, ila na nang gikwenta, wa na koy mahilabtan ana. Hasta ako, mulinya ko dito, kuha ko anang Palawan. Maikog sa kong mukuha, bisag gamay lang ako kanini, 50 man ginikabuok, naghatag niya, dagbaga kaya kong kuhaon dito ba? Maabot ko doon sa higtag 500,000. Nakukuhaan ko ni 20,000, wagi kabantayan eh. Okay, ako raman sa musay, ang driver ga-drive, ako pikhan dito mga 2,000. Eh mo ng 2,000 brado, ako rin 20, ako okay kay pa rin. Sama na. Pero to the last centavo ang igdagon ako diri, hasta kanang akong bag nga gamay, ako pa ko nang daginutog kuha dito ang sensiyo kay may masagay mo kwenta atong treasurer di kwentahon man tong tanang resibo ang kwarta, kuwang lagi nig piso pa der. Dapat ang dadara ni piso day, hasta good piso pagitaon pa. Makapaimpirno na kong piso. Igdagon ako, burot kay akong bag, igpanguha na ko dito sa kanang kwarta padala, burot kay kwarta, idig abot ako habo ada, igsaka na ko, magadaan ako nako, nipisa na sa bagoy, wa nagisod. Pero tungod ana, tanawa, di ba, nilambo, mo na ang bungas kakabos. Kakabos nga nagsunod sa Ginoo, dili kakabos nga nagsunod sa demonyo nga magsigilag standby, magsigilag inom-inom, mangayo anang kwarta. Dili na maong kakabos gipasabot sa Ginoo, kung dili kakabos diha sa pagpangalagad, kakabos diha sa paghigugma, sa pagantos o pagpakamatay para sa atong isig katawo. Kamong mga bana, pagpakakabos mo, di ba blipay kay na inyong asawa,
Kamo sa mga asawa, pagpakakabos mo, lipay kay na inyong mga bana. Kamo sang mga ginikanan, magpakakabos mo, lipay kay na inyong mga anak. Nya mga anak sad magpakakabos, dili sige palit ang mga gadgets, dili maadik anang na mga gadgets, lipay kayo inyong ginikanan. Manindog na ang mga kabos. Mga dato panguli mo.